RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Irisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mariel, 29 anyos, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Last na lagi ni guys. Comment na dahin mo og mine. Okay, yours na, Miss V. Everyone, thank you kay ninyo. Next time na pod. Good night. Hay, nahuman na gyud. Ikaw na bahalag sort na day ha. Asa day ka? Manigarilyo sa ako dihas gawas, uy. Oy, day, kapila na gud nimo ka stick. Nahuman na lang kog sort sa tanan, pero ikaw ni sige gyapon kag sigarilyo diha. Ay pasagdi lang gud ko, good. Bao bitaw kang tagsara kong manigarilyo. Tagsa lagi pero grabe sad kaayo no. Stress lang. Utok ra gyud na nimo day, nga moingon ka nako nga makalma ka basta manigarilyo ka. Tinuod bitaw. Nahon na, ara lagi na nimo. Ay, hindi na lang ta maglaris, anak, uy. Ay, tuod. Malakaw ko ugma, ha? Ha? Asa man ka? Nakoy date. Ha? Kinsa man? Secret. Yay, lain na sad na. Medyo oldie na siya, pero madapa man. Ay, maya nimo day. Di gyud mabuhi og way partner, oy. Da, bahala ka. Basta pag-amping lang, ha? Okay, Day. Thank you. Oh, mas gwapa man di ka sa personal, uy. Ay, nong, basin bayag minyo ka, ha? Dili lagi ko minyo. Na ako'y mga nakapuyo, pero wagid ko maminyo. Maong, sige na. Sugdan na nato kay ginamhinam na ko ni mo. Maria. Noong. Noong. Maria.
Unsa? Wa na mo chat ni mo? Wa naman. Ah, grabe sad kay ka makadagmanong niya, good. Mura magtiguang na gid kaayo. Mo tingali, nga wa na magparamdam ni mo. Da, bahala siya, oy. Tagkaglaki, ah. Yati ra, good. Ay ako king na nga mangita na sa kaglaing ika-hook up ni mo. Why not? Ala no, day, masakit na gid ka anak kadugayan simbak ko. Simbak ko ka already, ha? Ay, nga naman, eh. Hangtod karon pa man gihapon ko tong hais akong binuwang sakit. Dili ka ko maptos. Na, niyapag na. Pila man di ka kadlaw nga Adelaide? Mak, usa na kasi mana. Patay. Uy, pagpapiti. Uy, anong pagsiguro? Ha? Day, kumusta man? Ay, salamat taon. May gani kay negative ra. Kulpaan lang ko da. Saon na lang kung namapdos pa ko, no? Saan man ako pagkahibaw kung kinsay iyang amahan, di ba? Yabag na ka, uy. Paminaw kong tambag. Mauna, kay sige mong kag ambak-ambak ug laing-laing lalaki. Ulungin na lagi na ba? Nauntay lalaki nga mutarong nimo dili sad ka. Kisa mas, Marlon? Kisa pa man di ay. Dili lang gyud siya ingon anak kay turhaan. Pero dako ka siya gusto nimo day. Day? Na, nagyud ka ang mga lalaki nga wa ka makasiguro. Basin kinsa lang sa mga babae ang gipanghilabtan ana. Oh, bahala gyud ka diha. Mo resulta ra man gyud ng kabuang nimo ba? Day? Ano man ni, uy? Hangtod ron, o pa gihapon ko duawas akong binuan nga sakit. Magkusa naman lang kabuan. Nga regular man ang taning akong duko. Ano man kahat ni? Dito na ko magsugod og kabalaka. Kay musa na kabuan, pero wa man gihapon ko duga, nga imbis regular man unta ko. Sa akong kabalaka, Diyos ba na ko og piti, aron pagsiguro, pero negative man gihapon. Tungod sa akong kakuyaw, midisad kong sugto na lang si Marlon, aron dili na magsigig ambak-ambak og laing laki. Pero naabtan na lang og pila ka buwan, wa pa man gihapon ko duawa sa akong menstruation. Unya. Nga naman eh. Kalain magpahuan eh. Nga nung lain man kay nagpahong akong white blood nga discharge? Kung magpa-check up na lang ka, aron sa pagsiguro. Di ko eh. Kung sa ko'y gipamati, okay raman ko. Pero, Di lagi, okay ra ko. nahala, sige God, ikaw. Kung magkinalang ka na ko, inalang ko, ha? Oh, Marlon. Salamat. Ha? Di ta mo, bilan sa paglakaw nun?
Oo, daghan kami order sa mong shop good. Kinahanglan nga ma-deliver ni namo dayon rong adlaw kay anong kun man pud ang kita. Oh, nala, sige, okay ra. Kasabot ra ko. Daghan pa magong laing adlaw, good. Mag-set lang yung taglaing adlaw. Sige. Salamat sa imong pagsabot ha. Ay, salamat. Nahuman na gyud ning adlaw. Lagi. Makapahuway na gyud taon ta. Kadiyot. Oh, ngano ka, Mariel? Tempa, uy, mag-CR sa ako, day. Mura magnaay ni kawa sa ako. Ha? Hala, kiduko na ko. May gawas na gyud taon. Maayo hinuon. Kay finally, giduaw na gyud ka sa imong binuwan nga sakit. Lagi, uy. Lima ka buwan, wag gyud ko dugo. Ah, Grabe ha, sa kadili no? mulang. Sa? Muda na kasi mana. Unya, nagsige lang kapon yung mudo ko. Oo. Huwag na kuyawan ako kay hangtod ron. Pero di maghapong kusuga, uy. Bisan og hapit na ni mo duha kasi mana. Uy, kung mao ka na, magpa-check up na lang kita aron sa pagsiguro. Human sa pelvic exam o pap smear, gisundan na to biopsy. Ang resulta, early stage cervical cancer. Ginoo ko. Unsa, Dok? Grabe kayo nga akong pagmahay sa mga nabuhat na ko sa una, nga gusto lang kong maglingaw-lingaw. Pero, wa maghuna-huna kung unsay pwedeng mahimong resulta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, matod sa doktor, maayor ako no nga na-detect ni og sayo pa, kay madara ko no ni og treatment. Pila masad kabuwan ang treatment ani? Og, unsa man ang klase sa treatment ang akong gikinahanglan? Ikaduhang pangutana, kinahanglan ba kong moagi og surgery? Unsa ang posibilidad nga mamaayo ko? Mobalik pa ka ako sa normal human sa treatment? Unsa man ang mas angay sa akong sitwasyon? Ikatulong pangutana, asa man ko ni makuha ang cervical cancer? Sa ako kang pagpakighilawa sa sayo pa na akong edad? O sa bisan kinsa nga lalaki nga akong nasuwayan? Ikaupat o katapos ang pangutana, pila man kayo magasto para treatment na ako? Posible ba nga mag-chemotherapy o radiation? Makaapekto ba ang treatment sa akong matres? Pwede pa ba akong makaanak? O dili ba ni delikado nga makighilawas ko sa akong uyab? O kinahanglan sa akong magpa-treatment o na? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mariel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema, si Atty. Eileen Bathan ng mutambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, holding on to anger only deepens the wound. Kanang normal na masukota. Pero
depende na og how you express your anger. Kaya kung masuko kag, mamusil ka diya, manumbag ka, whatever, that is below the belt na. Pero suko ka, debate, okay na. Kay balikon ako, we learn more to our indifferences. Dili sa mga buta nga mo yung yango lang kadayon bisag di ka nakauyon. Tungkol kaya ning sulti niya na medyo inila nga tao. Di na pwede na ko. Ugwa ko kauyon, musulti ko nga di na mao. Buga po ka kauyon sa kong gisulti, dayo entitled to your own belief. Muna magdebate ta. Pwede ta mo sumbagay. O na siya, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Manel, 29 years old, taga Cebu City. Regards mga taga Cebu City. Musta naman yung atong mga kaila diya sa City of Naga, Cebu, si Victor Ababa. Naot nga nindot itong salida na to sa paghigmata. Sabon ako great ning mga taga-butungan, Bagakay, Sibunga, o Denisa Ruel ug Monique. Engineer Arthur Villamor, diya sa City of Naga, atong City Administrator na. Musta na, Engineer? I hope nga okay na ka. Okay, so Gilbert ug Maria de la Serna sa Talisay, mga Emphasis family, si Lourdes, si Momoy, si Arlene ug si Lee. Kisa pa may si Nestor ug si Linda Pasaylo diya sa Minglanilla. Ug mga kisa pa may Cebu City mo, no? Mga taga Cebu City, mga taga Banawa, si Winnie Baltonado nga na perming kuyog-kuyog ni Cebu Council of Lions Club President Gigi Ulis. Naot nga okay ra. Okay ra. Okay ra ang kinabuhi, no? Mga igsuon ng mga parinti ni Dr. Pete Kausin Siliona diya sa Barili. Mayong pagpaminaw ni Nelda, ni Gloria, ni Maika, ni Nati, ni Nancy, si mga Marinas family mayong pagpaminaw. Mga taga Inupakan dai, no? Pirmira ba na silang maminaw dito to? Lang Uloy Roble, si Tony Kudira Didasi. Si Glicerio Galolo sa Cagayan University. Thank you very much, sir. Pirmi ko makadawan sa imong chat, sir. Lamat kayo sa makanunayong pagpaminaw sa atong programa. O mga taga Pilar Camotes, no? Si sir to, mga Burha family. Si Jess, diya sa Pilar Camotes. Nakanara ko na inyong lugar. At bang na Urmok. Yung rito mga taga Urmok sa unang panahon ko, no? Magbugsay na sila diya. At bang naman gina. Pero, ang Pilar, at bang sa Ormoc, pero sakop sa Cebu. Hindi sakop sa Liti. Okay, so, ang atong magtatampo ko na lawa, si Mariel, 29 years old, punto medical. Ubigay ni mga problema ni Mariel, no? May tag, na pa si Lourdes de los Reyes Atok, kay ato ning pangutanon. O, sa paman, si Cora Quijano. Ano mga ubigay ni nga kung mga kaila? Si Liway Intiensa sa Toledo. Musta naman dahil mo sa Toledo? Si Dr. Lud Musut. Musta naman mo sa Toledo? Mga Hustin Basti. Mga taga-sugod Southern Leyte man sila, no? Musta naman dahil ang sugod Southern Leyte? Mga anak dahil may karong mag-medical mission mo dahil, ang maabot nga mga adlaw. Ako lang yan nang i-announce dahil sa DYSL niya ni Ma'am Gima Distrisa. Okay, so unang pangutana ni Mariel. Matod sa doktor, maayo ra daw nga maditik ni sayo pa kay madala ra ni og treatment. Pila man sa kabuan ang treatment ani og unsa man ang klase nga treatment ang kinahanglan. Depende na kung unsa man klase nga sakit ang imong gidiagnose sa imo, Mariel, no? Kay kini magong pelvic examination og pap smear, magdepende man resulta sa biopsy o sa pap smear, no? So daghantag mga infection diha nga makwan. Hopefully dili na siya sexually transmitted. So naman tay mga yeast infection la, vaginal infection, vaginitis kung tawagon due to imbalance sa mga yeast o na mga bakterya na napita nga dili pod medyo hygienic ayo ang tungdan nga babae. So this can cause swelling, itchiness, and discomfort ng napita. Balikon ako, could be due to bacterial, viral, or parasitic, fungal, sa mga kwan. O the worst scenario, sexually transmitted, no? Pero I'm not saying sexually transmitted ning imo, no? So, mauna nga, kinanglan nga, magpa-examine yun, no? So, kung fungal infection na ni, akong mahinumduman, katong mga antifungal medication,
So may akong hinumduman, mga Miconazole, Miconazole. So mo na akong mahinumduman, no? Dili kay ko pamilyar ani mga anti-fungal ingon ani kay diri ni ang akong routine nga trabaho kada adlaw, pero nakaibalo lang gyapon tani ani, no? So properly diagnose good ang sitwasyon para nga guided po ng doktor unsa may hatag nga tambal sa imo. Hopefully ubigay ni ang ni-examine nimo isa to ni siya si Mariel ubigay ni kay expert mo sila ni ani mga problema ha. Sunod nga concern, kinanglan ba kung muagi og surgery? Depende sa diagnosis. Kung kailan na ba edad ni Mariel? 29, bata pa man kakayo Mariel, no? I don't think so nga na advisable po nga mo-undergo ka og hysterectomy pananglitan or whatever. Kung mahimo lang masave ang imong internal sexual organ, uterus, fallopian tube, ovary, napakay chance nga maka-reproduce or ma-pregnant, no? Kinahanglan mo agi og surgery, depende sa diagnosis sa doktor. Unsa nga posibilidad nga maayo ko, mabalik ka ako sa normal human sa treatment? Yes, why not? Unsa man mas angay sa akong sitwasyon. Close follow-up with your OB-GYN and then laboratory workup. Magdepende kung unsa resulti sa biopsy o pap smear. Sa asa man ko nakuha ang cervical cancer, mao ang diagnosis, no? Ang kini mga malignancy daghang kay mga theory nga mao hinungdan nganong naa na siya just like any other tumor sa lawas, daghan mga rason nganong naa na siya. So ang tawag ganing problema ha is a case to case basis, no? Kung na-diagnose ka na ay malignancy sa imong cervix, ang ubigay ni doctor mo decide ani kung angay ba kang operahan or madara ni siya og other form of treatment, no? So kung maoperahan ka nya decide siya nga hysterectomy meaning removal of the uterus, no? So, wala na gyud chance nga bubuntis pa, no? Kung wala na uterus, wala na fallopian tube, labi nag-ovary, no? Ang sa may term manina, salpingo o oophorectomy. Hysterectomy, salpingo o oophorectomy. Mga mga term sa mga bigay ni sa una. O kung diin man ka makakuha niya ni, daghang mga posibilidad. Sa asa man ko nakakuha og cervical cancer, sa ako kahang pagkighilawas sa sayo pag kung edad o sa bisan kinsa nga lalaki nga akong nasuwayan. Well, with this statement, Mariel, posible nga this could be sexually transmitted, no? So may mga sexually transmitted disease nga makuha mo kung multiple sex partner ang imong experience. Syphilis, gonorrhea, chancroid, so mga possible nga mahitabo. Unya kung multiple sex partner ka, high risk pod ang posibilidad makadevelop kag mga cervical problem. Plus, imong hormonal production, mapiktuhan, estrogen, progesterone, this will add on to the sitwasyon. Pila man kahay maggasto? Well, depende kung private or government doctor. Posible ba nga chemotherapy ko o radiation? Possible. Akong balikon, depende sa imong attending OB-GYN. OB-gynecologist ang imong duulon nga doktor, no? Makapikto ba ang treatment sa akong matres? Pwede ba ko makaanak? Kung wala, diri mo ba imong matres, pwede pa ka makaanak. Pero kung mudesider ang doktor nga i-remove ng imong matres, kung ko nga, wala gay posible nga mabuntis pa ka, no? So, naka-history nga multiple sex partner ka, you are at high risk to develop this kind of problem, no? Kay high risk man ang imong mga sexual activities. Ug dili ba delikado nga makighilawas ko sa akong uyab? O kinanglan ba sab kung magpa-treatment ug una? Well, depende kung ang imong sakit is sexually transmitted. Kung makighilawas ka sa imong uyab, dako kay chance nga matakdan siya, na? Example, gonorrhea, syphilis, posible siyang matakdan. So kung magpatambal ka, na kay every now and then sexual contact with your uyab, mo recommend ko nga kamong duha ang magpatambal. Otherwise, kung ikaw ra, nga imong uyab, wala nimong ipa-diagnose, wala nimong ipatambalan, o nagsige kag treatment, nga imong uyab wa, posible nga come and go ang problema. So, mo na ako ika-istorya nimo. Hopefully, ma-treated niya as soon as possible time. So, what time mga possible treatment? Ano yung massive antibiotic kung naman gani? Pero kung ma-confirm yun nga cervical cancer, mo ka depende kung
stage 1, 2, 3, and 4, wa pa ba man ni maka-metastasize? Metastasize is a medical term which means mulamay na nga to sa other organ sa lawas sa tao ang cancer cells, no? Pero kung naapada in situ, naapada in place sa usa ka lugar, dali ra na siya o inunta, dili kayo problematic. Pero kung maka-metastasize na, medyo komplikado na gyud ang sitwasyon. So hinaot nakasabot ka sa kung hospital ni mo Mariel o nga to sa uban nga mga babae nga naay mga cervical problem, go and see an OB-GYN with pelvic exam, pap smear, para nga as soon as possible time ma-discovery kung naba kay problema sa imong internal sex organ. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga Armen program. Taas ka na greeting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Armen. Daghang salamat o mayong adlaw.